Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Hoy, tonto. Wala din sa sementeryo ang espiritu. May palayo na kini. Tuan na ni sa limbo o diliba sa langit. Unsa to? Na ami miyagtik sa kilid. Hala, basin ang bahandi na ni. Hain man. Tanawa dahil kung ba hindi ba na? Alahas ba na? Nawa. Relax lang, Noy Bertoy. Sigam lang mata ni mo. Kadiyot, kaya akong budluton, ha? Uy! Naanayod ang karang hunting ni Lulo. Mauni? Kabati ko dugnaong inilo. Mura manigsipul lang. Hilong. Importante ka ka nagmang hunting. Hunting na ni? Nigsipul? Hain man lagi bahandi anak ba? Sige, ukay ang likod sa kalabira sa itong abuhan. Basin kung may maukayan ka pa. Sige na. Sige, okay di, Noy. Makakuha kag bandi. Gabriel, mau na ni ang atong gipagita. Hala, tabagin na usap si Berto sa iyang gipagita. Sige na. Ha? Kuan lang, kinig. Hala. May singsing. Dako nga singsing. Mao na tingali na bandi ni Lolo. Ni Lolo Girmo. Sige. Imo na ka na, Berto. Huwag magdalita. Ato na tabunan si lulugad mo. Huwag ibalik ta sa nanda ng lubong. Lihog na ka mo. Kana ba? Mukaon ka og maayo. Kinahanglang mailis ang pagkaon nga nasuka mo kanina. Oy, Marla. Unong-unong sa ginagmay, oy. Pasagli lang ko. Marla? Mangutanaw na ko. May nakita pa kang itong nga aso din sa kwarto? Sagoy itong nga aso, maning. Kuyawan man lang sabta ng imong gipangutanan ni Marla. Anak, tanaw na ako. Marla? Nganong di naman sa kabutan na ako? O nganong dilip ka patubag, ha? Wa ko katubag. Naunsa sa ning ipakita niya lihok. Purag lahi naman sa ni. Marla, nabusog ka na, ha? Nagkaon pa ko. Buti pa sa nagigutom pa ko. Mo ba? Sige, padayon nagkaon diha. Ay, Marla. unsa naman sab na? Marla. Nganong mirsukan naman sab ka? Usan sige bati ni mo? Ha? Maning, ngano ba na siya? Marla. Dili naman mo dawat o pagkaon ng iyang Marla, tiyan. pamati na ko. Kinala mo kaon ka na saba. Unsa may atong ipakaon niya, maning, nga dili siya mo suka. Nana, natabunan na to balik ang lubong sa imong apuhan, Lo. Nga. Sige. Diyan na mo. Uy, sutoy lang eh. Lo, tinuod gede nga imo tong ihatag ni Noy Berto ang laing butang nga nakuha tas lubong ni Lolo Girmo? Ha? Mupiyay siya sa itong gibuhat karon nga pagkaot sa lubong kunwa siya maani sa pagtapang nato. Bitaw sa no? Mao niya, masulti gito kung di na ito hatagan na ikabala ka. Nakuha na ito kinikarang hunting. Lo, unsa man gyud gahom anang maong hunting? Nga mura man nag-ordinaryo lang hunting. Mao kini ang diha sa drawing ni Lulo, dili ba? Oo, pero mas tarong nga pagka-drawing ang drawing. Lahi ra gyud na, Lo, eh. Tanawa. Pero ang purma, Panginoon, mao-maura. Di na ta magunaw na pa kunoon siya ng hunting. Ang manungdanon ka doon nga nakuha na nato ang hunting nga makapatay ni Baluha. Dali na, Gabriel. Lo, asa man ta, Lo? Sa bilya o sa ato?
May kay niya talaw sa ato, Loy. Gikinal na nun nga magsabota sa una na itong buhaton, Gabriel. Ha? Dili ta mo balik sa Villa Alpamiro kung dili ta magkasabot sa itong buhaton dito. Sige. Pero unsa may mong huna-huna karon, Lo? Gikutom pa ko. Kinahanglan mga una ta sa dili pa ta magplano sa sunod nga buhaton. Marla, naluya ka na, sab. Marla. Ayaw na sila mabalikan din eh, pa. Maluoy, kada ako. Kinsa din ito pabalikon din eh. Ha? Marla. Katong Gabriel. O, ang tiguwag niyang apuhan. Unsa? Sila ang nakaingon. Hining ako pagsuka. Sila. O gano'n nakasulti ka man, anak? Katong Gabriel. May kipakaon sila ako nga makapasukan ako. Unsa? Tinuod ka? May lana siya nga nga kontra sa akong ginawaan. Busa, ayaw na siyang pabalikan din sa Villa pa. Oh. Ay, salamat na. Busog na ko. Karon, Lo. Unsa may una-huna mo? Mamalik na batas bilya? Karong taon eh. Pero magsabot na ta. Unsa man lagi na, Lo? Wate sultihan nga nakuha na nato ang anting nga makapatay ni Marua. Unsa? Aniya, Gabriel. Dawata kining karang anting. Ngano ako may mong pagunito ni Lo? Tiguan na ko. Di na ko makaanto sa maabot pang mga pakigtigi bato kang Marua. Ikaw na ang tahasan ko sa sunod tang gibuhaton, Gabriel. Unsa? Kung sigurado na tayo nga makuha ng yun ni Marua ang lawas ni Marla, kinahanglan dunggabon mo siya sa dughan, tumong gayud sa iyang kasing-kasing. Unsa? Ikaw ang tahasan ko sa pagpatay ni Marua o ni Marla. Lolo Paulo! Mao ka na nga itong tahas, Gabriel. O kinahangatagan ka na og katumanan. Aron dili mapuo ang atong mga kaliwatan nga gimaldisyon sa barangan nga si Marua. Lolo Paulo? Gugma! Ha? Gugma. Gugma ang makapatay nga ito, Gabriel. Gugma na magkaliwat. Ang mga kaliwat niya ng Marua. Busa, kung unsa magrang imong kibati karon harang kang malapatya ka na kay imong tahas ang pagpatay kaniya. Pero... Wala na pero, Gabriel. Dili ta mahimong putlon ang nasugdan sa atong mga kaliwatan. Kung unsa may hilang nasugdan, kinahanglan nga itong tapuson. Kung matapos lamang kini kung mapatay si Marla o Marua sa ikaduwang higayon. Adiya, ibusa ka ng mong hunting. O sama kang lulugir mo, ayaw ka na ibuwag sa mong lawas. Kay gamay na kayo ka na. Busa mataguan mo na ka na sa mong bulsa. Lo, kining... Nga lubang nagtungo ka man. Wala ti panahon nga mo atras sa maong tahas, Gabriel. Mao ka na. Wat na'y panahon sa pag-atras. O niya pa kinahanglan nga way mahibaw dito sa Villa bahin na ng hunting nga nakakati mo. Atong ilimod ni Noy Maning? Kinahanglan kay Gabriel. O gayaw pagpada sa kaluoy niya Maning o ni Marla. Kinahanglan mababagan yun ang pagpakabuhi ni Marua pag-usap. Hala, nagsuka naman sa Blues Marla. Saan may nako sila pagtabang, uy? Musway kong suod sa atik. Nanak ko sa ibabaw. Masuod ko. Noy, gusto na akong tabangan si Marla. Ayaw na lang.
Kaya kasi may tugas kisulti sa tigwa. Kasi ni Paul, kailangan mamatay si Marla. O di na mabuhay pa si Marwa. Dili na maning, uy. Huwag ko matuon ni Lolo. Kuan, may laing paagi kung saan sa pagtabang si Marla. Sigurado ka? Kuan, Marla, kailangan gamiton mo yung kay Baos pagpanambal. Tambali mong kaugalingon. Oh, milimbag siya. Oh, bukal ang grapas kong dugan. Miyawas ang lana. Ilabay na! Oh. Ilabay! Ganyan! Ilabay ko na yung magkikwintas nito. Ilabay na! Pero, Marla, batukis Maruwa. May gahon kang kuingilin niya sa imong lawas. Ingilin si Maruwa. Oh, Marla! Palayo! Reggie, ka nauna. Ayaw na pagsakyan din sa ating. Nauna! Bisag usaon. Di ko makasuka ako sa pagpakikatubang ni Marla. Lahi na siya. Nagpuwan ang iyang mga mata. Tawagan ko siya. Kinahanglan may baos siya sa naitabok karon ni Marla. Kinahanglan mamawala tang maayo na ito mabalik sa bilya. Sige, lo. Pahuway na lang dito. Gikinanglan mo siya mambahuay, Gabriel. Dili maayo nga mahapo ka. Gamahanan na nga itong kaaway. Mao na nakapalibog na ko, lo. Ang saom na ito pagpakibatok si Marwa. Ngawa mong tigahom. Salig lang sa labang makagagahong, Gabriel. Labi na ni sa atong Ginoong Hesus Kristo. Sige na. Madoon na ako. Niya na gid sa kumakamot ang karanganting nga gituan ni Lolo nga makapatay ni Marwa. Pero makahimo ka ako sa pagdunggab ini sa dugan ni Marla. Nga mahal man kay nako siya. Di ni nako may magisulti pa ni Lolo ang tinuod na kong gibati ka Marla. Mahal ko kay siya. Ug nakasiguro nako nga bisan sa pagkusi siyang panit, di gid ako na mahimo ang pagdunggab pagka sa iyang kasing-kasing. Kinuo ko. Tabangi ko. Kung sa may angin akong buhaton, nganong kami pa magigitasan nga mupugong sa pagpakatao pagbalik ni Marwa. Tiya, maunay nahitabo karon ni Marla. Magsuka na siya kung mukaon. Usa? Tinuod ka, tiya? Posible nga hingpit ng giyaan ko ni Marwa ang lawas ni Marla? Unsa? Og dili na siya magawas? Pero, tiya, ikaw rin nag-ingon nga may gahom usab sa pagkaputing tampalan ni Marla. Usa, makahin mo siya sa pagpakigbatok ni Marwa nga dili makapundos siyang lawas. Ha? Nahadlo ka nga lupigon si Marla? O sa lupi ko nila dyan. Noy maning, akuan, si Tiyang akong gikasulti. Akong gikonsulta niya ang pagsuka-suka karon ni Marla. Huwag mo na yung pagtuo. Nga posibleng lupigon si Marla sa espiritu ni Marwa. O, Noy maning. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.